Ito naman po di si Papa. Uy, natulog na po kay hubog mangguro na siya. Ito man si Papa. Uy, natulog tas nanganga. Oh, Hubog na po ka. perting hubuga, oy. Inang-inang na po ka dito na. Gamay lang ha. Gamay lang ako magiinom mo yung mga kuhan lang good ka buka kung nahurot good. Isa ka kiss lang good. Prang-prang rodi ay kadakan na di yung giinong. Wala eh. Kaya kayo eh. Kaya kayo. Ano man ka natulog man? Wala eh. Katugod lang good ko eh. Wala kon hubog eh. Di na ka magubog-gubog kay nasuko na ba ako sa emog si Mama. Dili na eh. Dili na eh. Di na ka magpalit og grador sa Dili na. kung palit pa ka mo ilabay jud na mo dili jud na mo ka ipakakwan sa ipapuyo na mo ka sa gawas ni Mama. Tapos ilak na pong door para di ka kasulod. Di na ako sa din ako palit. Dili niya. Kung usap pa ka, ilabay na mo imong sanina sa gawas. Dili na. Dili na lagi. Awa em baho na kaayo. Di ka ingon og kwan red horse. Say baho eh. Perting baho ay ah. Dobi? Agay, kasakit sa kundughan.